Bohol way bugto ang piyesta, sugod Mayo 1 hangtod 30. Bisan pagpulanon apiki sa kwarta, apan maghikay kay kalipay mo pagkaon sa bisita. Pamilyag higala gustong makauban, manumbalay manghinubay sa handurawan. May disko tagay sultadag hantakan, maghiusang manimba pasalamat sa kahitasan. Matag tuig piyesta pagaulion, bisan unsa panggilayon, kay nanad sa patron ug sa makagagahom, mao kini ang piyesta, piyestang bulanon. Piyesta sa Bohol di ka magutman, bisan way kailagi andaman. Liwas sa piyesta mga baktin gialimahan, gitaganang halad pasalamat sa kahitasan. Matag tuig piyesta pagaulion, bisan unsa panggilayon, kay nanad sa patron ug sa makagagahom, mao kini ang piyesta, piyestang bulanon. Matag tuig piyesta pagaulion, bisan unsa panggilayon, kay nanad sa patron ug sa makagagahom, mao kini ang piyesta, piyestang bulanon. Santos nga misa ang sentro sa piyesta, wala sa diskuhan ta, tagay ug sultada. Busang pagsimba, maoy unahon ta, kini ang saktong pagsaulog sa atong piyesta.